Edwin. Mahal ko kaayo ikaw. Mao nga buhaton ko ang tanan aron ikaw akong maangkon. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di ako mahimong mahikalimtan. Si Edgar ka nang nagpaingon sa tindahan ni Dinah. Kagwapo gyud aning Edgar mi. Kanus adjud ka ni siya manguyab na ako, no? Ay, muduol sab ko sa tindahan. Mupalit ko bisag unsa. Aron lang gyud maduol ko niya. Palit akong shampoo day. O sabon sad humot. Hi, Edgar. Oh, Ay, asa na yung magipalit? uy, daywi na. Ikaw day na. Shampoo og sabon. Akong paliton kay maligo ko. Mao ba? Parehas di ay ta. Ako sad, shampoo ug sabon humot sabang ako. Edgar, imo tong uyab ang imong kuyo gahapon sa simbahan? Ay, si Mayang maguto. Akong igaga o pikas baryo. Mm. Papam ko'y uyab good. Ay, mao ba? Salamat taon. Uy, ako sad. Papasad ko'y uyab. Pero, nakita na nako ang lalaki nga akong gihigugma. Ang barog, parehas nimo. Oh, Ang pormas ilong, parehas nimo. Ang pormas dunggan, parehas nimo. Ang naong parehas nimo. Ang tanan parehas kit nimo. Mao na ang lalaki nga akong gihigugma. Mao ba? Ako sad, nakita na nako ang babae nga akong gigugma. Si Charity ng imong amiga. Ha? Oo. Kung tabangan ko nimo nga magkauyab mi, magpasalamat gid ko nimo. Ada ragi pog shampoo ug sabon humot dong Edgar o. Ah. Salamat, Dayna. Diara pud akong bayad oh. Ari na ko ha. Oy, bay sukli pa ning imo. Oy Edgar, ay sa pagbiya oy. Ko. Dapat na isukli. Nako nang kunuan ang babae nga na diha. Balik ko na nako. Ay, okay. Kasakit yung manulti. O day, sabay palito nimo pagdali aron mo balik na to si Edgar. Unsa man imo? Ako'y paliton ay. Kalakot. Ha? Oh, amawa. Pagkadako gyud gusto ni Winang Edgar, pero si Edgar wag gyud gusto diya bisag gamay. Haskag paita. Unsa? Sugto ni Mos Edgar kung mamisita ni mong balik? O ma, suwaya na ako nga magdubli ko og uyab. Uy, Nabugnaw man ko ini akong uyab maoy. Abi kay iya naman ko nahilabtan, tagsa na lang makikita na ako. uy, Charity. Di maayo nang magdubli og uyab nak. Kung sugto ni Mos Edgar, buwagis Rico. Sugto na ko si Edgar nga di sana ko buwagan si Rico. Ug kung magkauyab namin ni Edgar, ana pang hikayo na nga magpili ko nila kung kinsa nga akong pakaslan. Charity. Yabag ka naman taon. Oy, Edgar. May uyab naman ka, anas Charity. Unya, nagtingo ka pagyapon nga uyabon mo siya. Nakadungog ko mga tabi-tabi yang may lain ng uyab si Rico pa. Unya, Basin magbuwag na sila ba? Busa man yung pad ko. Kung sugton ko niya, pakaslan din ako siya. bisag klaro na nga salin na siya sa uban. Mo ba? Imo gyapon siyang pakasan. Ganahan ka mapakasal og bulhang na. Papa ba yay? Sa ka ba? Ang gugma pa, wanay gipili. Ha? Huwag ipili. Bala nagdi na siya putli. Kung niya kong sugton, pakaslan ako siya. Oy. Helam di ay. Nagsaligan dako nakagtaas ng imo da. Para na ako no. Mas nindot yun nga babae nga putli yun ang imo pangasaon. Mo'y imo mo pangasawa. Kana babae kani kita yung makabuak ba? Kita yung makabilsin. Bugo kan dako. Way kartiyo. Si Edgar ka nang misa ka sa bahay nila ni Charity. Kung sugton gani ni Charity sa Edgar, batig siyang klasihas pagkababae. Wa pa gani sila magbuwag ni Rico. Busa dili maayo nga magtupli siya og uyab. Ug si Edgar sabno, amaw gyud siya kay nakagusto lang gihapon siya og babae nga dili na putli. Babae nga salinas laing laki. Salamat ay ha.
Nga, gisugot na dayon ko nimo day. Buwag na giday mo ni Rico, kay imo naman kong gisugot. Oh, oo, uy. Buwag na mi, uy. Dito ka sugton, uy, kung steady pa mi. Buwag na mi. Og manghinaot ko ha nga, magmalipayon ko uban nimo. Di ka parehas ni Rico nga, kalit lang na usab ang kinaiya, Edgar. Mahal kay tika, day Charity. Ug may pakaslan tika sa labing madali nga panahon. Edgar. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka na. Unsa man? Pamayan tika sa labing madali, ha? Ay, ayaw sa uy. Wa pa baya. Wa pa ka masayod kung unsa ko. Basit magbahay ka. Ha? Unsay buot mo ipasabot? Di na ko virgin, Edgar. Kadagan ako gilabta ni Rico. Bisan di pa ka musulti na ko bahay nana. Apan na side ko. Nagilabtan ka na atong tawana. Uyab gud mo. Oh. Unya na side sa ko nga barako tong tawana. Apan wa ka na makapabugnaw sa gugma na ko nimo. Charity. Salamat. Dagang salamat, Edgar. Unsa? Mao ka na, Edgar. Dili tinuod nga buwag na sila si Charity ug Rico. Giilad ra kaniya. Oh, kundi magani sila buwag. Ako'y maningkamot nga magkabuwag sila. Ang importante nga iyan akong gisugot. Unsa? Amaw ka man di ay? Musugot ka lang nga makauyab kag babay nga daghang laki? Ako rin maluoy nimo sa maabot nga mga adlaw. Magkaasawa kag babay nga dili ikabilin og bae. Oh, Wina. Uyab sila sa Charity og Edgar. O Rico, kung matuod kang nahigugma niya, pangitag paagi nga magkapuwag sila. Pero hindi ko katuwa na ina. Ako kini gusto ko sa Charity niya. Ang uyab sa laing bida. O, basig may lain pud kang uyab. Uy, bugan ako sa Mila. Si Charity, bugat sa akong dughan. So, mangitag yung paagi, magkabuwag na sila. Day Charity. Salamat na gihatag nimo imong pagkababae na ako. Oh. Nya. Kanang nahilaptan naman ko nimo. Magpakasal na ta. Oh, pamayaan ta dayon ka sa labing madali day. Buwag na magigkaha mo ni Rico. Ha? Uy, buwag na mi. Kung mas ganahan ko nimo kay napirahan man ko nimo og tulo ka round. Matagpaw man sa ko nimo. Samtang si Rico tagsara ka round makuha. Ikaw akong ganahan. Ikaw, Edgar. Gusto ka gyud sa imong desisyon nga panguyaban mo si Wina. Kay buutan siya. O siya ang tinuon nga higugma nimo. Mura man nabugnaw mo Charity pa. Hmm? Patay kay siya glimod. Gipatuo ko niya nga buwag na silang Rico. Apan mo ade. Nakita ko pa man gani sila nga nagkuyog og panuri sa syudad. Mo na'y kinaingon do. Mo na'y pagkaingnon no, nga duha mo sa iyang kinabuhi. Unya, di ginamayo do. Nga magpuli-puli mo og jir-jir niya. Busa, lakaw na. Pamisitay na si Wina. Salamat day Wina nga isugot dayon ko nimo. Nasayot ka gyud kan higugma ko nimo, Edgar. Ug nangita gani ko paagi nga magkabuwag gyud man ni Charity. Kay maluoy man ko nimo, mapunta lang kag babay nga daghang laki. Gusto na ko nga magminyo day. Og ikaw kong pakaslan. Apan sa di pa, ugma ha, manuri ta. Ha ba? Mahal ta ka, Edgar. Busa mo kuyog ko nimo bisag asa pa ko nimo daton. Dili ta kapaliparan. Bisan unsa pa'y gusto nimong mahitabo. Motel kining gihunungan sa gisakyan tang taxi. Oray. Manood ta dia. Gusto ko nga sa di pa ta makasal.
Unahon sa nato ni. Ha? Kit-kitong ta sa ka. Okay ba? Ha? Oo pa, sige. Mamang kayo mong gusto. Sige, di ta ka baliparan. Salamat. Taxi driver. Diara mong plate yo. Tara na, iwi na. Kay lamig na kayo. Tana na. Tay. Kalimit din mo, Dewi na. Karon, ubuan ta katanan na hilabi na mong panty na yun. Edgar. Kalindo ka ni Day. Hubagang ato. I love you. Dewi na. Karon, maghubos ako. Edgar. Hubo na ko tanan, Day. Edgar. Agrabiha ka dako ugod ana. Unya taas pagit kaayo. Hala bang arang na. Virgin pa ba ko? Ako'y bahala ni Day. Agwanta lang kasakit ha. Ang pirmero ko lisudan eh. Dali, Day. Mao Ato, ba? Day. Agay, ayaw sa... Ay, sakit man. Sakit. Antusan na, Day. Antusan na. Abit na. Lami, Day. Agay. Sakit. Ganun. Agay. Ngapis kayo. Agay. Agay, ikaw rin na. Agay. Gusto na. Panuway sa... Panuway sa... Agay. Recorded by X Thunder Gaming. Nakuha jud ni Edgar akong kaputli na itong hikayon na. Pero ako magmahay. Kaya nang pagkasunod si Mana, iya man dayon kong di pamayan. Nagpaabot na lang mi karon sa adlaw sa among kasal. Huwag tumakasama ang kaagi ni Wina din hining tulumanon. What's the style? Nagpaabot na lang sa adlaw sa kasal style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.